Ay, salamat wala gisamok sa kong kinabuhi rong adlaw. Pero yung ningawa kay YG ko'y ningani sa kuha. Inaani akong nindot nga adlaw. Ko tuwa nagpalibak ang ulohak. Sana masali mong gani diri koy. Di ka maluhi sa anak dan? Anak ni mo ni? Mauna si mong pagwag-uwag di ko'y naghatag-hatag di kong problema sa mga galingon. Di ka maluyan yo, gutom siya, gutom ka nak. Gutom ka no. Nakalukoy anang bata di ko'y yung sao naman tarirong nga wapo kay kwarta diri. Mga tag makaon ka damulag. Pagay dami makaon damulag bi. Apa konsensya man ay mo ako naman nagproblema ni kintanga. Ayo ingna nga gigamit na ko ning bata para makapangayo kung makaon si mo. Wala pa ko nagingon na pero lain po kayo gud nga ang bata may muduol diri nga maingon nga gigutom siya siyempre ako pod nga humog kasing-kasing maluoy pug ko. Nga di ka mohatag sa mga di anak. Unsa man ako hatag ko nga naglibog ay pug ko no unsa ko kanon karong adlaw. Na, gigutom ka na. Gutom no. Ngayo ka damulag makaon ka ngayo. Buat yung kwarta ron saon man ngayo na siya oh. Di ka maluoy sa mga anak, gutom na kayong bata. Unsa man sila diya bay? Tuon sila ko bi. Palitin yung makaon dam. Wala lagi kay kwarta lagi. Uy, unsa may gilalisan nyo duha diya? Ah, gilalisan? Si damulag, di man mangatag sa mga makaon. Nakno, di mangatag sa damulag no. Di pa ka damulag ko'y tagaay po na. Unsa lagi akong yatag lot, nga ko'y kwarta, wala ko'y pagkaon. Major, wala kay kaluoy sa mga duha. Nakno, kasi kaluoy no. Unsa man sa nang yatag mo ko'y kabalo, baya ka nga ko'y kwarta no, imo busa kong bukson. Kana rin gilalisan nyo duha diya. Ako'y bahala. Kay bahala, asa man ka? Lakaw kong kog kaon. May pasikulot. Una-una pag magkuwag pagkaon. Asa mo lagi kay kwarta daw, asa mo na mangita kwarta daw. Ang buta niya, basta siya na si diskarte makakaon ng bata. Ako'y bahala na, mulakaw sa ko. Sige. Kung kakatong kadala to. May pa to siya, tuuhan ako kaysa sa imo ah. Nakno? Pantay lagi niya lagi. Sakto din sila ha. Busog ng bata ni ugat ko si Jikoy. Tuon sa ako. Gutom na dyan ka na. Nanaw, abot na. Sa mga salig sa kuha, wey. Asa magi ka na ni. Mga oh. Wow, tumakaon na. Dumay. Asa man mo ah. Yung ka na daw yadan. Kanina oh. Ang bina. No. Asa ka nagikagkwarta ni Kanina mo ah. Apay mo ah. Punay juice na. Juice, yeah! Apay ka, kuano, kakit oh. Luha kita. Istro lagi. Bulat. Pero No gito boy. Lukani makahilo kulot. Asa man ni mo gikan ba si expire ni? ako bahala ay si Guan dia. Dali, kaon na. Lawan rato be. Pilawi sa dobi basta expire ni. Lami kayo. Original. Original. Ano gingon si mo lami kayo? Daw ba mga kupas niya? Lawi. Split kita. Enggak mo kung dalag yun siya koy. Asa man nagikan Rod? Ay asa mo na ikan. Dito ko sa bitiryo ko dagan kay sobra. Na, pasilan ayun mo ba na? Yata. Interview ang dinadala ko nito. Ano apa man ikaw ray? Unsa na mapitaron? Mo yung season. Natay mo nila dahil karon apa man kalit-kalit. Unsa na pitaron karon? Yabak man ka. At least ako'y makawang gidala. Dili siya ko. Away klaro pauli dito. Pero tayo sa okay na ba yung pagkaon lami? May kaunon? Kaunon ko lang ni. Okay naman ko ni.